Nasa misa man. Niyo, tala na. Hey, bagong ligo akong baby. Bagong ligo. Good morning guys, hello everyone. So today is October 21, 2024. So guys, gibalita jud karon sa radyo nga nana niya kasulod nga bagyo. Ika-11 nga bagyo nga misulod diri sa atoa sa Pilipinas. So guys, mag-amping ta. Daan sa gabi nga kuan. Dili okay ang panahon. So mag-amping ta guys. So this is the first day sa among duty karong simanaha. Today is Monday. Amping ta always. So sad kayo gabi ba kay amo ang silingan. Nag-drive og sakyanan ambot og unsay nahitabo nga hapit siya maambak. Hapit siya maambak guys. Ay manggani kay nadasmag siya sa nintre tanawa dara guys. Muna nahitabo gabi oh. Ug wala pa ni ang nimtre kana yung gidasmag o panagani oh. Ug wala pa ang nimtre guys, manaog siya sa lalom. Nanghilan pa siya guys. Oh, diri man siya paingon yang sakyan. Aftermath. Dasbag man siya din. Ay wala pa kadto na dasbag kay mahulog jud siya dito sa lalom guys. Ayo manggani. Ibi guys, bagong ligo. Kaya anak ko na siyang giligo kay base nang hindi siya ganahan mukaon ba kay tungod siya ng libon. Kung siyang gitangtangan og libon guys. Look at the clouds, it's very dark. And that's all for today. Thank you guys for watching.